Mga kapatid, liway abas na para sa News 5 Bisaya. Maingon nga mura gidepensahan ni President Bongbong Marcos ang iyang igagaw nga si House Speaker Martin Romualdez human masangpit ang iyang ngalan sa Senate hearing kabahin sa flood control anomalies. Matod sa presidente, tanang opisyal nga naa sa taas ka posisyon kasagaran maapil sa name dropping bisan wala sila kalabutan. Sama kay sa daghang tawo nga mangayo og litrato uban kaniya og unya ipanghambog nga suod sila bisan dili tinuod. Gingon usab niya nga mas importante nga dili dali mailan ang publiko. Dili man krimen ang name dropping apan krimen ang paggamit sa ngalan aron mangawat. Kipahayag pud ni President Marcos nga imbestigaran gihapon kini ug kung tinuod ipadayag ang kamatuoran apan kung dili kalaruhon nga haka-haka lamang. Sa House Infocom hearing karong Martes giluwat sa contractor nga si Curly Descaya nga wala siya'y direktang transaksyon nila Romualdez ug ako Bicol Representative Zaldico na mention ang ilang mga ngalan sa Senate Blue Ribbon Committee. Kaniadtong Lunes apan giingon ni Descaya nga nadungog ra niya ang ngalan sa duha gikan sa iyang mga nakaistorya. Gisiguro pod ni President Marcos nga hatagan og proteksyon si Descaya kung kinahanglanon. Giingon niya nga kung kwalipikado si Descaya nga mahimong testigo aduna kini witness protection. Apan bisan paniana kung adunay klarong hulga sa iyang kinabuhi, protektahan gihapon siya dili tungod sa iyang mga aligasyon kun dili tungod kay siya usa ka Pilipino nga obligadong panalipdan sa gobyerno. Kini sa lamang atong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tang tanan.